Record. Recording in 3, 2, 1. Kuya guys Sunod, magpalit ang clapper. Ano ba? Para mo, kuan may buwan nag-play na. Oh, may bawa na nag-play. Anyway, sa mga naminaw karon, it's your boy Cookies. And this is episode 7 of A Life of a Bi podcast. And I'm with the business mogul, Jonix Lim of Cartel Studios, Nocturnal, Daily Shred, The Uncut Gallery. Grabihan ni mo, Nix. Kung kami kay kanang hilig mig music, hilig mig yan, ikaw grabe hilig kag negosyo niya. Mo grabe ba yun? Mo yung trip good. Mo yung pawa sa stress ba. No. Ang pawa si mo stress kay bali ang uban tao kay mo ma-stress pud sila sa kadaghan sa negosyo pero kana mo jud na imong stress reliever. Mas stress ko ko'y buhaton. Kanang unay kanang pirmi buhaton ba. Nakipirmi. Pero daghan na sa daan mo. Unsaon man nimo pag-organize? Kanang unsaon man nimo na kanang daghan gyud upat ko mo na kay barbershop. Namlay ko brad nanay mga Padaw lang gamay. ay mga ga-manage pa. Kada shop na manage. So Igon lang ko mag-double check sa mga tindahan. So pasabot ana mayo kay ka mamili og tao. Mayo kay ka mo delegate. Dili sad kay nam sa mga kasan gyapon sa kung saon mo. Na yung matikasan. Apil as gidansya. Abil nas kuan, abil nas duwa. Ngana. Pero aton istoryaan karon ang kaning Cartel Studios na amjuta dire. December 2023. No, una ni mo ni gi-open 2021 man siguro. sure 2023 2021. 2023 to 2 years man. 2 years na 2020 mo 2025 2 years na 2022. December Kaya 2022 mag 3 years man siya karon December. Okay so mag 3 years karon December 2022 December 2022 gisugdan na nimo pag December kana gisugdan na nimo before anak kasi siling Cartel. Katong dito ka. Dito may shout out Boots Brandon. Shout out nila Boots ug nila Bangkay. Dito may permi katong kusog pa kay kumiinom sa una. Nya karon Cartel Studios medyo murag ka nang sa uban ng mga negosyante medyo riskgo kay ni sa ilang pananaw pero sa imo kay ni push jud ka. Kuan, suway ba? Suway. Pero pag suway ni mo ani daghan na kag pundo ato daan. Wala Gining una na kadaghan. Sakto lang. So di ba sa Sizzling Cartel ni balhin man mo diri. Balhin mi kay dagay reklamo dito. Dahil mga reklamo niya nakapundo ka dito. Niya mo akong gipundar dire. Akong gipatukod. na magani kay ni vape shop jud mo muna. Pero ka wala na kay vape shop ron imo nagipasira tanan. Wala pang close. Tanan. So kay dakop. Bisag na kay permit? No. Dakop na may mga tikasan mga juice nga mga karon gipang butangan mag-tax niya ang uban mga juice maker wala man mangog. Permit. Permit. Mo na nga dakop gyud. So mo to ni total na naman kay Cartel Studios na naman kay Nocturnal dapat kay barbershop. Di mo na. Kasi ka manage imong barbershop. Nanay ko brad mga head barber silang kuan Richard sa Ramos si Borja. Sa sentro si Troy. Ako yung mga head barber mo yung mga nag-manage. Pila ka bug imong branch Uncut Gallery? Tulo na. Ang una kay dito sa Magikay. Sa AS Fortuna. AS Fortuna. Ikaduha sa Ramos. Ikatulo. Sa sentro. Asa na sentro? Sentro Mandawi. Nami padung sa kuan Ayala Road katong katong vape spot sa una. So nagbayad gyapon kas lugar dito. Pero ako ang sig-abang. Ako gyapon sig-abang bisag
bisag imo pull out ng mga gamit, nagsige magkagbayad. Kay kinahanglan man kay Sayang kayong lugar no. oh, Ang init kayong lugar dito. kailangan ko sa pisto. Unya nabisi pa man mi good. Sige andam sa nocturnal ba. Lights. Sakto. Nya karon magstorya ta sa nocturnal. Di imuha naman dyan ng passion ay imo na dyan ang linya ang mga club diri kanang mga imnanan. Ya imo nagisugdan sa Sizzling Cartel wala pa kay kanang experience na magdagan og kan hunahuna ra gyud nimo saon kaniya. Kuan Brad, ang storya gid na sa cartel gyud is kuan ang plano na mo ato sa Sizzling Cartel kuan ra gyud to kanang balikananan. Sizzling gyud kay Sizzling Cartel mo gihanlan og cartel kay if kakuan ka narko sa una. Ang mga Yang vibe sad sa tindahan akong gibuhat dito is kanang ang kuan gyud ba kanang mga na mga panggangster na mga kuan. Ya mo to na ni click man sa mga patanon. Mo to nga akong gi kuan. Nakailan ako si Clyde Amante mga na DJ na ko sa cartel ug sa nocturnal dito na mo nagkailas. Asa mo giyan sa mo sa Sizzling Cartel gi connect siya sa akong kuan tigluto si Cedric. Cedric. Niya kato wala pa kay imnanan ato. Ano iya kong pailaila ni Clyde si Clyde niya na nga kanang kuan mo DJ daw siya. Yan ako nga makadadi nagtao ni DJ. makadadi nagtao ng mga nanan siya. Makadaman. Moto iya kong pasuway pa suroy sa ubang club. Ang atong mga kusog kayo atong tayma. Moto nga pag adto na ko ni anak ko nga buang nga na day nani nga mga tao day manisko nani niya mag-inom. Wala was home kay ko wala ko na nga failed ba nga mag-party din inom. Kay ang akong style sa una sa akong pagkamatanon ko ano man pangorta BMX niya. Then karinderya di ba siya kakainom dito sa una sad kay kanang mumata kag alas 4 kadlawon mangumpra inana imo lifestyle di ba? Wala lahi gid. So marag wala jud na nasud ni manginom. Mo to nga gida ko ni Clyde dito sa Mango. Anak ko nga bitaw no nindot man ni nga negosyo mo to nga ni open mig kuan katong if kinumdum ka nay babaw sa Sizzling Cartel nga gi-construct. Katoliging mura siya kanang pwede pud ka mag-gig dito. Ako siyang mo gid Cartel Studio sa una sa babaw. Kay nam to recording studio. So mo to na Cartel Studio. Mao gito siya Cartel Studio din. Mo to nga ni-apply ko kanang akong gibutang ag imnanan. Mo to daghan man mga nag-inom niya ang naitabo mong good is nagagreklamo kay mo lagi kay luyo sa simbahan. Kay simbahan luyo. Taba na kayo. Taon lang kuan mistag iya dito nga ipa-close na. Ipa-close niya. Na breach of contract mi niya. Mo to nagsabot mi. Bayaran ko niya. Gibayaran ka. Gibayaran ko niya. Katong puhunan, mo to imong gigamit dire. Dili ko puhunan. Adi katong nabayaran pod, urag imo nagisagol or sa tinuod pagsugod na ko diri sa patukod na ko sa cartel ang uban ako mga sakyanan ako bang gipang baligya pod para ipuhunan. Unsa sakyanan na to? Ato FD. Wala na kabod ato. Ako yung mga sakyanan sa una nga akong gipang baligya para sa ang isayar kapit nga na mahalin. Mura kag halisura ni halin. Pero kinahanglan gini mo na mawa para para na ka ni. Pero grabe daghan kay mga nakailan ako diri sa Cebu nga sakto kaniyang gibuhat nga kanang lugar is kani ilang gibalhinan tuyoon mo gayo na. Pero di nadama gud nimo ang branding gud sa Cartel Studios. Bali ang mga tao dito sa Sizzling Cartel Sigtambay na nakakita ka sila kanang murag home kumbaga ninduta diri kanang moto sa Luyo. Kato ba? Luyo kuno kayo ang Cartel Studio. Kani luyo kayo kay tuyoon pa. So which is kanang moy akong gusto ganahan ko kanang tuyoon. Para may bawaan gina ko kanang customer ba na ako di. Angtod nga daghag na mga nakaibaw nga nanay mga mag-inom kaila to kaila kuan lang sa word of mouth ba. So nga ni daghan ang tao tungod pud sa ako mga DJ.
May sa ka na tao eh. Ilado sad ka kanang kaila jud ng mga tao, imong story. Nya kanang ang imong lifestyle kana ganing tanaw ganing mura nang kag trabahante. Trabante gikan mig nocturnal guys. Kuan mi na mental mi. Kana mang di mag-expect ang tao ba na kana kung makatag-iya biyag negosyo kay kanang mo gear ba ya jud na, di ba? Lahi man ta kay trabahante ra gyud ta. Ya kalit-kalit mis job good ganahan gyud jam podcast ko no may mga to kalitan sa ko. Asig ko niya kaya ka manghambog sa mong lights no. Haya kayo mo ko ano. Na podcast na jud na. Murag kuan dili nutang ba sa. Pero okay ra kayo kay tawo na hayagan ang atong mga singot, di ba? Naklaro na noon. So nay kuan guys, tao gyud kay gipaningot man. Tao gyud na maningkamot jud kay tawa. Ganina ni agi batag nocturnal. Ya ang say install ninyo dito mga lights, mga drawing. Drawing. May lang pang buhat ron. Ya ikaw muna bisika na no. Muna ka ana. Tabang ka mga 5 seconds nga bang video. Dili sa doy grabe ha. Tabang. Abang unsa to lasong ibuhat dito. Nagunsa ko dito ha. Basta gataod Miss Bildo. Gataod Miss Lidwall. Pag-ubit og mga Lidwall. To pinalit nimo sa kanang tabang na dito grabe pang may didi sa sila. Di, mga tao mo ano mabitiro ni tag-iyos nocturnal kanang kuan jud no. Pero kanang mga imong ipakita sa social media makahatag maguna og kanang inspirasyon sa mga tao na kanang pareha karon di sa tinud lang di mag-expect ang kasagaran na ikaw ang tag-iya ni kay kanang mao lagi ang tanaw sa mga tao kay wala kung tag-iya kay dapat gear kayo ana. Presentable kayo ni ana ba which is tinuod kanang biting kailangan sa ka magpresentable pero sa dili siguro karon di ko kaingon ana kay nawag gud nawa simple ra kayo. Kuan ta am dagikan nag-walking. Pila i-flex mo steps, pila nakaka-steps ka 10,000 steps. 10,000 steps na. Ni mo nagilakaw ang sa to? Ang bridge. Trip na to ron. 10,000 steps, 4 cups of rice. Mukaog mayo ba gapon masa. Mustorya ta sa nocturnal. Musta naman dito kanang ang sa kuan job sa nocturnal medyo dili pa kay nana siya kakusog. Mo break even na. Dili asad. Di pa gid ingon nga makaabang nakaginansya wala pa jud. Kuan kuan pa siya. Utang na tog makatapal tag mga basta dili pa gid siya ingon ana kay weekends pa man siya masudlan sa weekdays medyo hinay kuan pa kayo. Hinay ba? Pero ina naman siguro na kasagaran mga bar, di ba? Depende naman ko kasagaran, lahi mga negosyante, nagi mga kanya-kanyang diskarte yun sa kanila pag dahil lang negosyo. Sa pagkakaroon is, wala pasagay ko mag-focus sa kanang marketing, paagi. Ako lang sang gibuhat is, og kinsa lang sa imusod, yung nana gani. Kinsa lang sa imusod, wala lang sa ako maninood og mayo sa marketing, sa nocturnal ba. Wala sa pasagdaan nga kanang natural grow gani. Murag natural ba. Pero kabaw ang uban tao kabaw na nga nanay na nocturnal dire na. Kay di sa ko pwede nga mo market og maayo dito kay dibi ako to sa tawagan na dili ko na branding, dili akong brand ba. Dili mo ang linya. Kay kuan middle class ra ba ako nga tao gyud nara pang cartel ra gyud kay kuan ba style. So ang para na ako no dili ka magunaw na anak kay para kanang i-level up sa nimo yung feeling mo na pero na Brad normal na. Di kay karon nocturnal medyo kanang ang ako lang sa akong pagtanaw kay orag imong gitagaan og kompetisya ang kartel. Di ba? So wala ka kunaw na kanang basin mabuwag na no ng tao. Lahi mag-market si nocturnal Brad. Lahi sa si cartel. Baga, konto siya dito, semi-class ni cartel. Semi-class, ana.
Kaya na aircon. Dire kay electric fan cartel. Oo. Dito nocturnal na aircon. Pero nakanindot sa dito. Bago ram jud na dito. Kanang mura siya cartel na mahalon kana. Kung ang cartel inato dito kay nocturnal kay ana sakto jud hasta nga mga ang art dito. Ang personal ang lifestyle to Brad is ang cartel raman jud aron kita dire. Pero ang nakanindot kay mura siya kanang lahi sa uban gani kay edgy gani kayo. Kaya kasagaran ang akong mga masud na club kay kanang mga laisyo jud kayo, luxury jud kayo mga pumati. Dito kay kanang medyo naay pagka kanang streets jud. Streets jud siya. Isa siya matawag pang class kay barato ram sa baligyan. I love. Yan, naabot na nga mo yun. Ay naabot bisita mo daw. Asa? Hala! Musud na siya ron tatawad. Ano yung pinakagahi? Nakagahig na akong basa. Pinakagahig na akong. Wato na to ron musud ni ron tatawad. Unsa may pangan si mong podcast wa pa kakahon na. Wala ko pag-unahon na sa pagkakaroon na. Medyo busy yung kugod. Sige, busy lately, imong gibisihan lumba bag weekend. Lumba may sakyanan. Kasi daw gato. Pikas laing grupo. Gamay ra may entry good. Gamay ra may. Alay Pops. Nagniwang ni si Papi no. Dali ara magniwang niya good. Tuod lagi na siya. Asa na siya padung Brad? Ay wala. Ang akong gibuhat diri Brad sa cartelis. Ang kuan jud ang gi-market diri ang hip hop jud if kabantay ka. Oo. Og gyud akong gina-market mo nang katong mga katong naabot sila sika. Kato nadabaya ka na savior of hip hop kana ato nang istoryaan ron sa hip hop. Gawa sa ato Brad, mag-start sa katong first na to nga nagkaila niya si Pasya nagpa-event diri if kinumdum ka. Metal man to, Deftones. Pero music ba? Music. Sa music. Di siya hip hop pero part ka siya sa music. Unya, moto nagkailam sila Winston. Nagsige na sila gig dire. Gig sila Hero, then Cookies ikaw. Then kisa pa sila Uside Mafia. First nila tukar sa Cebu, sakto ba? Sa cartel din sila nag-first tukar ang Uside Mafia. Hasta sila Hibabi dire. Elis Morena mo na ilang first time sa nila tukar dire. Si Flo G pod. Flo G sa first tukar ni Flo G nga solo. Nakatukar siya Cebu pero daghan nun siguro to sila pero first to ni Flo G nga nagtukar nga. Siya jud ang main event. Bar. Siya ang main event kana. Niris ko juga to dili ba basta-basta ang TF ni Flo G ha. Sugal to Brad. Pildi ko ato. Pildi ka to. Pero di kay ngond ako. Ako sad pero okay ra to Brad. Branding to, marketing to. Wato ni sunod na to silang paguma ni Flo G. Nasundan nilang isa pa hilay ni wala na may lain taga Manila ni sunod Kiyo apa to si Kiyo kang flip the script diri man dito today ali Pops asa man ka ali Pops sa kuan sa flip the script ug si kuan mo to silang sika sa hip hop jam. Wala madayon nilang event. Okay, gauwan or gauwan nabasa ka ni kita to. Bitaw sa tinuod lang mga ganahan makibawon sa nahitabo sa hip hop jam. Basa jud kay niya to jud. Kusog jud kayo ang uwan ato. Nabasa gyud ang si DJ ato nga. Nabasa daghan gyud nga basa. Kanang grabe jud kusog jud kay basa. Naada ko nung gay na kurintihan dito. Unay tech dito nga. Naada ko nung tech na kurintihan niya. Mo na to dito nagipaundang jud. Moy dungog na ko ha. Kay pag human na mo gig, wala man, uli man na ko. Kay basa lagi kay ko, dili na ko katambay. Gubot na kayo pag guman sa hip hop jam, kay isig paningil naman. Sige nagpaningil sila, Sika, sila. Mga artist, silang Elmere. Kisa pa to ban, si Polan Bolin. Mo to ikaw dito ga urag pildi ba juga ato kay kanang walay namalit sa imong mga ikaw ba nanindag beer dito niya kanang na-cancel kalit so urag tulo ra ka kahon ang halin niya. Tulo ra ka kahon niya. Us kalibo to ka kahon akong gikumpra kapuya. Kapuya pull out dato niya. Ito nagtanga ka dito.
Tok taon nya. Pagka may gani kay kuan nanawag si Bustuyo nga Chunix kuan sila. Karon kailan man Bustuyo? Kaila midaan. Di pa siya sikat. Sikat na siya. Kaya nagkaila midaan kanang Quintas. Sigog inquire siya Quintas ba. Yana siya. Pero wa pa mo nakita personal. Wala pa. Yan. Yana siya nga Chunix kuan na silang sika. Kaya wala pa kuno na yung mga kaon mo to nga. Akong giordirag. Akong giordirag pagkaon silang gutom taon kaya akong giordirag Jollibee. Pagkaugma to. Yan na si nagsabot event cartel. Yan di sila motuo nga mudaghan bang tao. Mo to ang gipakita sa engagement posta. Ig-post to nga mo ni mag-event sika, Pulan-Bulen, Supaplay, si Ilmeri. Pag-post after 1 hour, ang share ni abot og 1,000. Na-shock sila. Grabe yung cartel. Grabe yung engagement. Good. Basta, mo ito pagkaugma. Ako silang giordirag litson. Lipay kasi sila. Gutom taon kayo niya. Murag kuha na gito ilang style kay last day nung ito last hotel or murag nakuha na to sila. Asam to ni mus lagi pa stay? Di Brad, sa Bayotel ra to. Kuhan to gibayaran to sa organizer. Ang Bayotel. Pero katong niya malin sila glain, lahi na po to na. Lahi na po to nga kuhan. Murag naam sa ila initabang po nila. Pero ang ako ato is makatukar sila. Nakatukar sila niya. Imo jud gitikitan pila ticket to 300. Pero ilaham tong ticket. Mga na ila to tanan. Ila to wala ko mangayo ato ako ato is tabang raw nila. Mo to buto na kayo ilang ang hip hop ato, di ba? Abot sa Manila, Saba kayo. Nya ang nakanindot pag yun kay nag-release si Sika katong Bulletproof nga yang kanta pag-release niya na appeal ang cartel. If kita kas music video na appeal gitong cartel. Na-appeal na-appeal ang cartel pay ko ato grabe yan. Nabawi ra pud ang mawam sing bawi kay kanang grabe masad to imong kanang wala man si kanapilya to. Wala man kanapilya to. So manang ikaw na karon ang ginatawag diri sa Cebu na savior of hip hop. Wala di sa man kay na mga klaro na mga nag-una pa nato. Diba? Di, savior of hip hop 2025. Kana Katora Katora nga mga artist pero daghan pa kay pwede may tabo. Kayo. Ya karon imong mga negosyo karon napakay lain man kay printahanan. Tagana ni magnegosyo sa na Brad, plan B na nako Brad kanang printingan. Plan B na ni mga printahanan. Printingan mga advertising kay kasog. Ibi na to matag-an ang negosyo nga permanente na. So, nang lang plan B. Nag-apply og kanang advertising business. Pero wala pa na wa pa gid totally nag-open pero nanay mga machine. Wala pa ka nagdawat og mga wala pa ko manawat og mga order. Ang diri Pops. Libog siya sa istorya gud. Wala ra gud kinang istorya ra gud. Ha? Wa ka sa mood nga naman. Di okay ra man. Wa siya sa mood gutom. Tagay kidpon. Tampok tanawon tin. Dili ra. Nagniwang gani ka? Nag-diet ka no? Wala ka nang nagtarong imong kaon, kanang mangyana ba? Tura. Bali hoy, Pops, ang kani. Ayo, kani ba? Kani tarong kana. Mandungog rami. Ha? Ipadol na gamay, pwede na nimo i-adjust. Ano ba? Ano yung gamay para mas duol sa imong ba. Kay mo na problema na mo ni katong nag-podcast ang taming bubop. Hello. Kana. Kayo. Ana, Pops, tawa. Para maduol dyan sa imong ba? Maduol gamay, ana. Sige kag duko, ana. Hello. Hello. Musta, Pops? Kira. Luya lagi ka, Pops. Ngayon gito. Ngayon siya mag-kuan Brad nga na siya sa radyo ba. Luya lagi ka karon, Pops. Luya ay. Asa gikan yan? Kapoy drive?
Uy, drive. Stress ko sa sakyanan. Wa na sad. Asa may guba na? Accelerate. Di na mo accelerate. Uy, kadelikado. Sige ba na, Brad? If I? Dan ako. Basta. Ipadol ka may paps kay mo kuan kun ana dapat ana imong kuan. Or ana lang ka na ana. Mag-ana kay. Ako lang ni kuptan na. Ana. Di mo manay problema ni na may kusahay kay kanang kumulayo. Ani? Check. Check. Lang paduol. Dapat yung padol jud mo ana. So, dapat ingani na. Pwede ra na nimo kanang iana si mong kuan lawas ana ba. Yan nastiyan ba? Pwede ram de. No, pwede ra bitaw. Padul ako lang padul. Ana na lang. Wala di kay gym karon paps. Na, ako schedule kay kuan man gabi man ko. Asa man mo upload job ang kani nga podcast? YouTube ug Spotify. Sa Spotify ni. Oh, nya katong mga kat nako. Man na to Facebook, TikTok, Instagram. Or kausara man ko mag-cut sa ka-episode. Trip ra gud. So, ano topic ninyo? Wa, nagstorya rami. Nagstorya rami Cartel Studios, nya Hip Hop Jam. Nya nagstorya. Trip ba? Nagstorya mi sa mga nangahitabo pag Hip Hop Jam o sa GT Node na hitabo. Nya mana nya nabot din ka. Okay. Asa mo pa doon? Padayon mo. Pagtubag ra ko. Di karon kay nabot man ka. Storya na to sa imong side pod sa Hip Hop Jam kay na police man mo, di ba? Naabot mo sa police station. Dili naabot mo sa police station ka mo sa organizer. Oh, di ba? Kay grabe ya inato day ka maldito jud si Sika no. Dili man. Maka-gets if nakadigto good, ma-gets man nimo siyang ato. Kana laging wa na bayran. Kanang wa na sunod ang kontrata. Pero na-downan to sila. Na-downan sila sa kung nahibawan pero need man jud bayran kay niadto man sila. Oh, niya kuan mo jud sila nagsitaw gana kanang conference unsa? Sitaw gana kanang press conference. Oh, nag-press con. Pero nagito silang kontrata, di ba? Nabayaran naman ka Paps no? Wala boy. Wala pa. So at least di na kayo nga nakadako pero ang halin stick daw gatag nimo. okay raman kay kasabot ra. halin ticket katon sa kuan. Normal halin stick. Ora man. Sabi man mo niabot og dako kamay raman din no. Pero at least mati ginatawag ko sa kontrata pa. Unsa tay tawag ato pa katong imong gingon? Si Tony to nagingon katong will of God unsa to kanang si tawag na kontrata kanang oo. Gods unsa tawag na basta kanang na mga disaster. Kanang na may laing option na to. Giingnan man ako sila nga pwede man sila mag-risked pero di man sila ganahan. Kung ingana pwede mo ka mag-risked niya as if gyapon ang TF mag-risked like 8. Pero logistics wise, bayad na po sila balik. Mga na ito ilagay. Doble ng gasto kay kuha naman. Pero kung ikaw na siyang posisyon na to, Babs, dili sa kakaingon no, saan mo ito mo? Wala, kuan magyod. Pildi magyod ang event. So imuha gyud na as an organizer, if pildi gyud, i-make sure gyud nimo nga bayran nimo tanang artist kay mo mag-invite. Ang artist ug ang mga supplier. Artist of tanan kay ikaw may nisud ana. So obligado man ka in the first place, mapildi og madi, sugal man na. Nadyo mapildi, nadyo mo. Hindi ra na sa artist if mahangyo ni. Na may uban mahangyo na uban. Na uban dili gyud mahangyo. Abot to siya police kay medyo aggressive naman both sides. Di man sila magkasinabot. Hindi sila magsinabot. Kaya sila police. Wamta may labot ato eh. Bitaw, naibong gani ko na. Ikaw may, naabot ka dito sa police station. Okay, para lang daw na kasulatan ba? At least mabayaran. Abot ka to kay manager nga. Apil mo ka sa way bayad. Apil man sa way bayad. So, adto na lang po may. Awagin nung kabayri noon. Bayri. Pero at least, sa akong naibawan, tanang Cebu, nabayaran Manila. Ikaw rewa. Except na mo. Medyo dako-dako man sad. Sige, sabot rasan ni.
Noodles na lang itong kanon na ni Pops. Anak mo gina. Tabla na lang. Okay ra. Kanya. Bito next karon medyo hinay yung gig ron. Kay kanang kasagaran mga mukuha na mong gig ba kay kanang was laki baw na pwede na ko makagig. O niya. Asa ni Elias DB tanan. Siya na may kuan nagkanta sa imong kanta sa Baghdad. Ay yan na di mo sa mo man ay pinakadi ganahan ako na kanta. Kay ba baka karon na year wa jud na ako kanta jud. Karon na year o last year wa kausa. Mo na yang gikanta. Yan na lang gikanta, wala mo kantahan ko, ako lang kanta, wala mo ni kantahan, Job. Diyos, masugo sa? Grabe kayo, murag ka ng... Murag miral ko ba no? Murag dump truck ba ka? Kung sakto, Paps, klaro kayo mong naong ba? Paps, murag, wala mo kita ng dok si Mana, Paps. No. Nagkuhan ko, nag-detox ko. Ganahan ko din mag-social media, pero di mo na katol kayo mga kumanta sa Gini tabo karon ha wala yun ako wayan ako dili mo kuan igor ako mo post pasagdan na mo na karon 3 weeks na ko next 3 weeks na ko ay social media kay mo social media noon ko sa laptop nya kana may akong dapat sa akong bantayan pero sukad na ako nagipang-delete ako mga application kay orag alami o nawa di ba depress mo kunuhay ko paglas na inaw ko buhaton pero naunaan man na ako sa scope mangod sa work kinahanglan gyud siya di na jud dapat pero na may meet ups pwede ra man mo schedule pero naanad mo kung need ko aware sa tanan gud kana ay Carlol Ako kinahanglan yung mag-online kay need ko sa chismis ako kinahanglan yung online bird kay tanan naharba negosyo tanan sa digital ron so. Sakto ka na. Mag-vlogger nun si Junix daw po. Bago mo siya mga kamera Mga gani. Ni Cha nanawag na ako pas nung podcast na manghambog din sa bagong light di ba na. Kay podcast ko niya Paps kay mo larga man may bantayan. Sakto. Bugbog mo daron Holy Week. Secure me sila bantayan. Sige, Job, adto para na magig-podcast ka, sargaw ta niya. Nabisir ba ko kay narba akong asawa, anak, dito po. Sakto. Karon-ron nakabakante sad. Yan, ihapit ka sa studio, kay gikuha di mo aircon. Nani mo tanan ng aircon sa studio. Ate, nag-face good kay parang babae, viral. Ligya na mga gamit ito, taya ni Elias eh. Nana niya tanan gig da. Sige lang. Sa Baghdad da. Nana niya sa Baghdad da. Pero okay ra. Dagan bitang mungutanan ako na nanangid na si Elias ni mo sa Baghdad. Para na kuno din naman na kailangan panangid. Malipay na gani ko na iya nagitukar kay kanang at least na makadungog pud ang tao. Mulahos dahil na sila Spotify. Minaw gyapon. So daog giragyapon ang duha ba? Kanang wala wala okay ra jud kayo na mo. Ana. Sakto sad. Dili kanang kuan gud. Maligya lang gud mga maligya mga aircon diri gud. Okay ra na eh. Pero sa may bisihan mo. Unsa ba? Sige bisihan mo ba? Ang lingaw nocturnal bro. Nindot ang nocturnal ron. Mura nagkanang murag cartel pero na aircon. Na aircon na mga LED lights. Kaya mura nindot kaya ang iyahang mga kuhan ron, iyahang mga gipang bagong katong nocturnal mga nocturnal na sign ba? Bago ra to ni mga gibutang next. Iyang suga may bago. Daga bago niya katong iyang mga LED na iyang kinumpra sa Apex. Namangumpra og LED wall dito. Pero nindot na ang bar. Di bago ra mi nagstorya di kanang kuan pa daw ko no. Kanang dili pa kay ingon kanang piti-piti ba sakto lang. Pero gikan sa una hangtod karon dako na kay kuan. Dako na kay difference. Pila ni ang gasto nimo ato next? Tanaw nimo estimate. Okay ra man ako negosyante mo good. Ang gasto ra man di man ta magstorya sa halin. Hindi lang ko ma-estimate Brad. Pila na yung gasto eh. Dako na kayo ng gusto pero kalipay man sa nimo gud manang wala man siya di man sa dako sa galin bago kamera suga so bako sa negosyo ko sa negosyo lagi ko gud
Gisuldoan rebetas tong negosyo po. Kuya. Pila sweldo ni mo next? 30 mil? Ang buwan. Guyaw ay tagiyag kartel, tagiyag nocturnal. Nang minasuldoan Brad game sige ra taglaag. Laag ra mata. Sa imong mga laag ana kay ko ana mga Ildo ko na. Luto suga bro eh. No. Hayag ay no. Taas na nino, pila na ni ka minutes? 30 minutes, 34 minutes. Sakto lang. 34 minutes. Sakto lang. Kanang usahay ka na manglamit yun ang istorya, maabot og sa oras. Pero kanang mga chill-chill langon kanang 30 minutes ka pin 35. Ano? Sumos naman so far next. Ako? Oo. Pero Brad maling ang bar, ikaw may makita gyud pero may kumusta ang bar scene? Sa pagkakaroon Brad, okay pa man. Wala may nausab pa sad. Ang kuan lang si nocturnal is ni kuan na sa dinasad parehas sa una kamingaw gid nga. So pag adto to last nga tulo ra ka table. Pasabado. Sakto. Usay dili na yun. Usay zero. Pero kung na yung mga ingana Nix, maglain dyan na yung boot no. Mara ka magdoduha ba? Ay dili man, wala man, di man ko angay magmahay kay desisyon mo ko na Brad. Yeah. Before ko ni desisyon na nagidawat ang kunadaan. Nanaa dyan yung ingana. Kaya di rabi ka na yung negosyo na ko nga nasudlan po. Dagan rabag negosyo na ko nga mga nasira. Ang nailan lang nila. Ang mga nibuto, pareha ng kartel, uncut, pero... Ang katong mga nasira, storyaan daw na nato daw, kay urag wala sa kibawan. Kana mo yung mga istorya nga mga lisod. Ang pinakauna, ni mo na negosyo na nasira, unsa man to? Kuan, katong ni-invest ko sa konsolasyon. Kato lagi daw. Building, niya, akong gipa commercial. Building dito or kanang lote? Building siya, Brad, niya, akong gipa commercial. Pura siya kanang di siya ingon building. Kuan lang yun kanang nalay kuan niya. Akong gibutang karinderya, di akong gi kwarto-kwarto, gi commercial. And then wala mo click. Gani. Then akong gipa-renovate. Kano sa man to? Unsa to ni year? Before pa to sizzling. Nana to sizzling 2021 siguro. 2021. Oo. Anya Si sizzling murag wala pa pandemic na to si sizzling natukod. Nya. Pero katong sa konsolasyon sa man to? No to akong gi-close kay wa mo gid mo click. Kada adlaw imagine na job mangumpra ko taga adlaw mag-multicab alas 3 sa kadlaw nya ako i-drop ang mga kinumpra gikan sa Isportuna na mga karinderya sa Gmall pod nya human kinalasan sa konsolasyon nya. Kinikakuan mohalin ra dito 3 mil yan ipuhunan ko 15 inana gani. So mga pila man to kabuan nimo na nakaanak na ako na ni close 3 months Brad. 4 months, 6 months. 6 months. 6 months ko sa sigtapal nito. Pila may kuan na to katong na bayad kada buwan na to. Renta na 100 dili sad mga 60,000 kada buwan. Then akong gibiyaan kay wala naman dili. Tanaw na basta kada 6 months. Tanaw mo di mo click ako naman ang ikuan good. So gitagani mo 6 months ang negosyo nimo kung unsa gani kung di gani mo click wa gani ROI. Ako na yung sira Brad. Sira na diretso. Dili dito 1 year na kuanday na kontrata. Ha? Dili dito 1 year na kontrata. Open contract mo sa una Brad. Nasabutan ra ninyo daan na kanang may goro na tagihapon. May gani kay naiuban na kasagaran jud 1 year di ba? Nya sunod nimo na negosyo na wala nimo na ay kanang nalugi unsa man? Kasi wala malugi. Adi kanang sunod nimo negosyo na kanang wala ni patok ba? Gani katong mga beef shop dito, katong sizzling cartel usam sa tos mga umsag ko kakuha na to, umsag ko ka kabawi ato sa puhunan. Wala di. Wala brother. Wajud ko kay nga kaginansya gud ato. So ang makaing jud na ang cartel jud pinakauna nimo na aside sa vape shop ang cartel na pud ang kuan ang ni click. Kaya ang vape shop ni click mo to nagsizzling cartel ka og katong sa konsolasyon wala ni click. Sa Gmall wala sad mo click. Unsa man tong Gmall? Pupong ko. First ni click then after mga pila ka buwan wala na siya mo click. Wala na mamalit kayo. Fail na ko sa kuan to sa management. Mo to angay usbon.
Katom kung time is mangita sila init then bawal man magluto sa Gym. dito nga tindahan gud. So moto ang mga tao kay di mamalit ngita gid sila init ba. Ako lang gisira. Lisad. Palit di ka microwave ba to? Yung sana pwede brad kay bubungko man to. Ya sa kuan sa daghan sa lahog, sa pitos. Nanay, bungko sad. Dili mga beef shop sa una akong gipang close. So, yung mong taga-ano dyan na mong 6 months, kung wala ka nila return, or kung 6 months, sige na uban brad, dili, gid ba, kuan 6 months, na uban, sobra pa 6 months, na uban, mag 2 years. Makaabang ra, so okay ra na, abang sweldo. Pero, tanaw na ko nga, mag-negative mo na 6 months. Pero, kuan gid siya ka ng, mura gid siya ka ng, hindi gid siya ingon nga, nikita gid ba. So, kumbaga, kaniya kung negosyo karon is, suway-suway ra ba? Suway na pug ko ani na kumbaga trabanter jud ko sa akong negosyo. Mao gina. Asa may sunod suwayan nimo? Ato printing, suway ko ato. Suwayan ako. Printing. Advertising. Kay kanang nabi ay kasagaran mag-ingon na kay mga imnanan, mga 5 years ra niya ilang lifespan, humanan na mapulaan ang mga tao, nanay bag-o na pud. Depende siguro di ko kaingon pud ana. Di ba pops na? Kasi pinakadugay nga bar na ilhan mo diri. Labulik. Ato 10 years bet. 10 years. 10 years dito sila? Sila guys? Dili na tinuod ka ng mapulaan. Depende na good sa ni mo pag market. Pag mapasagdan siguro nimo may nana mapulaan gid ang tao. I-rebrand nimo. Rebrand nimo ang kartel ana. Kasi pinakadugay nga standing ron brad. Nga bar brad. Ambot brad kay di mo kay ko update Central? Ha? Central mo. Central kay kana sila. Wala mo sana sila i-rent sad kay ilaham sa ng building. Ilaham sa ng building so dili kayo dakoy lang overhead. Kani ka Next. Say routine sa Junix Slim din. Kana. Routine sa Junix. Sa may enigmata. Kuya enigmata. Unsay mo brad inig ka mata no brad mag-email kong duwa Mobile Legends. Di ang una nimo buhatan ba? Kuha nimo yung cellphone. Mag-cellphone, Facebook, post-post ka ng mga pang-motivation. Mga kinuha Google. Magupot cellphone, share mga memes. Mangbasok mga tao. Inigunto. Kana mo, mga sakto ting mata. Yung gito matag sa'yo kay. So mata ka, udto na. Udto na mata. Sa'yo, udto, sa'yo buntag, makamatag yung sa'yo, mag-walking ko. Walking, mag-tripping, walking. Usay, akong routine, patanak ko, tanaw ko cellphone, check ko sa schedule, sa akong notes. Kung sa akong buhaton na, magkuan ni meron, maglimpyo ni si aircon, magpalimpyo ni ko si aircon ron. So, magtiwas mi dito sa kuan, ana ba? Bitaon saan mo pag-organize notes ron mo? Mag-notes ko taga-adlaw, Brad. Kita daw to sa notes to. Karon, wala mo ka notes ron. Di ba? Kung nang asa ni mo ipangbutang ay mga kuan ba? Di, mo na taga-adlaw. Notepad yun ni mo. Sa notes, i-delete mo na tagadlaw. Kuan, ikaw man ako i-delete ko na brad, kay budaggan man na diri. Sakto. Matagbo, gana. Kay kung daggan nang gani kay na pasabutan na wa kay gibuhat. Susama na so. Nga mahuman na akong kuan, mahuman na akong mga trabaho, muli usa mo adto sang akong anak. Akong pares. Ako laag, ana mo ra. So say ari ko mag-standby. Ari ko matug. Saya tos nocturnal, saya to barbershop. Gunsa trip ba? Pero ang nakanindot brad kay ingnan akong kuan, di ko ma-stress gyud. Dili ko ma-depress ba. Kay wa ko'y buhaton gud mura kog diha na ka so dapat galiho ka pirmi no. If kabantay ka na ako, magsige jud kog buhat. Naji kay buhaton na jud. Mangita og nga kanang malingaw ko. Malingaw pero makakorta. Ana or di necessary mga korta. Ginang mga korta. Kanang akong ibang buhat nga negosyo. Nahug mo ko nag lifestyle brad. Hindi mo ko naingon nga kanang ganegosyo ra gani. Ganegosyo ko kay para makakwarta. Ganegosyo ko sa lifestyle man ako. Lifestyle mo na good brad. Imo ang kinabuhi na ginani mo. Murag automatic na si mutok. Ana, kumbaga ba? Kumbaga, murag ikaw ko ning sa akong pagkitang inani nga kwarta. Mo po na akong kuan. Una-unaon garmi. Pero lahi lang ko kay di mo ko mag-base sa ugon sa libro bali akong style is pina street smart ba.
kung unsay akong mga kanang naabtan sa kong utok, unsay akong mga na-idea, more akong pwede ma-apply. Di gud ingon nga kanang nag-base ko sa libro, nag-base ko ani mo unsa ra akong mga nakita, akong nasuwayan, nya ko i-apply, nya ma-failure, makita anong unsay failure, akon sa dusbon. Mo ditong nasira kay mo din ni dapat usbon dapat anay. Imo din sukayan no pod. Sakto lagi ko mao jud din ta. Mo na ni ron. Cartel, Electoral. Nauna kay Daily Shred. Ang kanang Daily Shred. Kuan ra na Brad, ang Daily Shred is mura na siya kuan Brad, bali wag di na siya matawag na og kanang income gid nga business is kuan ra gina lingaw-lingaw ako na. argi ng brand. So kung gusto ko mamaligya og di ko gusto maligya. Larga po na. Wala ra dili ra pressure ba. Kanang kinahanglan gid nimo kita inana. Bali ako ara gid ng brand nga ako giguptan nga brand nga ako ani. Ikaw Babs, ako mo tanan ko nimo Babs. Ikaw may sigadtos nocturnal nya. Unsa man nimo maingon sa unsay dapat ipang-usab? Kabaw naman na Junix. Kami wa man mi kibaw. Okay naman, at least nabuhat naman niya. Karon kay nanagid siya tao. So, ni work yun. Kaya, hopefully, madugay pa na. Juan Brad, 5 years. Usa may tanaw Bito 5 years. Asa padung ang cartel, asa padung ang nocturnal. Juan Brad, kana di kita katubag ganang inana nga makutahan. Bugiro bugay gumutubag kog. Dili ba? Unsay kuan nimo ba? Naman jud kay makita unsa ano kan. Dili Brad, di ko maka-explain na. I mean dili ko makatag-an na Brad kay tanan ginuor gini bawon sa kaluoy ra gyud Ginoo tanan no. Wa ta kay bawon sa plano niya. Mao gina. So di ba mga kuan 5 years from now, simba ko wala na dire or nanatay lang negosyo, wa mo jud ko i-expect nga mo kuan na. Moabot pag pangayonan na ay ako negosyante og tan-aw ko nga di na mo kita akong ginisira. Nya ako nang gibuhat ikan sa plan A to B. Ikan sa plan A, nya nakuha na akong hangtod plan C. So ako na gina-close kay wala okay na magibuhat na ako tanan. Diba? Wala na nalubat na. Uy, sorry mo bagong Dili na bago Brad. Murag kato nang usa. Kato nang karaan. Karaan. So, survive ya mo na. Klaro mami dia. I-check daw. Orag pila na ta ka oras job minutes. Wapay oras ay 47 minutes. Habit na. Ang layo ba kayo na? Karon nagstorya man mi pag last mo kanang ganahan siya mukuha daw ng building sunod. Wala sad bro. Ayaw ator to. Ayaw gistorya ka ba? Masuong ang mga plano. So dili dita ka storya sa itong mga future plans tayo kay basing ma-jinx. Basig imbis mo niya itong plano makuha na nun sa lain. Kanina lang if kuan kay ilado naman kayo ang cartel karon nga maogoy if nay dagko nga events or hip hop marak maunsa dire gyud. Unsa may mga need kinamay daghang mga utana gud unsaon pagsud sa cartel kung ganahan mag-event dire or sa nocturnal unsa may mga need buhaton sa tao para maka at least buhat sila event dire or at least partner nimo. Brad, depende gina Brad sa pag kanang kuha parehana connection. Unsa man na kay dapat ingani kontak ko or no spasya. O crackers ka, sud ka. Kontak ka sa papi. Di unsa ba na ba kay requirements or dapat magsuod sa mo? Di Brad, depende na Brad og mugingon tag ganang kuan event. Kwarta-kwarta ginanglan jud ko nga mo kita o sa mong event. Ug unsa sa nga event, unsa nga adlaw. Kaya mingon sila Sabado, pero di ko na ihatag ang normal na Sabado. Okay. Dagang kay gibalibaran na, di ba? Dagan magusto mo suod sa cartel event, pero ako sige kong balibad. Samot nagganang, di na ko trip ang pa event.
Ay dili na ko sila ingon nga dili na ko sila trip. Dili na ko trip ang event ang like event na kanang layo na sa music. Kung na yung magpakasal diri di jud kam sa. Inana ba? Dili mga inana Brad nga gusto nila exclusive. Kanang kani daw nga event birthday party then gusto nila weekends. Mani man so layo ra sa akong gi-market ba which is bar biya. Posible nga og musukol ko ana og ako wag tangon ang weekends posible nga mumingaw ko ana kay okay ang mga tao do di nga dia kinaman din ay event dia permim din ni nani sakto na kay plano i-expand ang cartel pohon like sa laing lugar Cebu outside Cebu kana nindot na nga pangutahan na paps kuan sa pagkakaron ug mingon tag kwarta-kwarta paps okay na pero og mingo ang management ang pag-manage manggod may problema. Tao no. Dali ra kay na og gustuhon gyud og makita jud ta ginana mo kwarta man pero wa kay baw diha na lang sa kamamatay sa. Damo koy mga posible nga mga kabuang tao gud wa pasudlan kag stocks nga wa kabaw ginana gani. So mag-curve og unsa lay kaya karon paps ni relax ko. Bali, surbol akong moves ron ba? Okay. Dili ko pataka kay. So, di sa ka mag-abli og Siargao de. Kana, Paps. Ay, isa na isama, Paps. Ay, imo na nagkiko na yan. Ayaw, isama, Paps. Dili isama. Dili, naman kayo kanang negosyo nga, kanang pwede maduwa na pwede. Na negosyo nga, di ko kinahanglan nga naa diha. Yan nasa negosyo nga kinahanglan ko na diha. Kana gani. Unsa man yung mga example na nabi? Tagay ko example na negosyo na. So palitan ba cartel or kung ma-expand mo kaya ang cartel, dili nimo siya like franchise. Dapat ikay tag-iya. Palitan mo banay mo ana nga next tukod kog cartel sa Manila bi. Bayad lang ko nimo franchise fee. Ano yan na ba? Dili ka mo venture og ingana po. Dili ko inana Paps. Ano man? Di ko ganahan. Ganahan kay ako arjud ba. Or kag SM sa mga bar ba? Dili ganahan ra kog ako Paps. Akong moves ba. Ko arang mga galaw. Anara. Grabe ti buko ana Cartel Davao. Cartel Davao. Cartel Genwar SM Para SM ba? Cartel CDO. Dapat si Cartel Paps, ganahan gid sila mag-cartel. Ari gid sila Mandawi mo ginang cartel. Marang nahimo na. Sila experience cartel mo gina. Tourist spot gid ba? Dagan man. Iba ko sa iwa pa nabuhat dire. Nga pwede buhaton nimo. Saman. Walay drive-thru sa imnanan. Walay drive-thru. Pays good siya. Good game. Drive-thru siya Starbucks. Nabi uban ganahan mo inom pero di ganahan mo adto sa lugar. Napaypi ra ba? Paps, wa pa na nimo mahimo Paps niya. Di na ka tagag permit sa gobyerno kay. Di ba ka pwede mag-inom nga mag-drive. Makuan. Sayang kay nakagasto na ka nakabuhat ang drive-thru niya. Imnanan niya. Bear stop. Binana ba? Iman di ba bawal bina. Tuwa na. Sayang na mong gasto. At least murag convenience store ba? Imnanan. Cartel drive-thru. Grabe ya. Tapula na sa tao. Hindi lang yung munawag si Binilibin ba? Magpa-drive-thru na lang yun ba? Ngita. Maurag yun na istorya. Iyan na lang gilikay ba? Padungog-dungog dito na. Drive-thru asa ito Starbucks na ito. Iyan na lang gilikay lang ni Papi ang istorya. Kanang drive-thru pero for short si Binilibin ra kun. Si Binilibin ra gihapon sa kung saog kuan ba si Binilibin ra gyapon padulngan. Pero at least daghan kag mabuhat diri no. Mas kuan diri ang cartel mas flexible kaysa nocturnal. Sa kaning lugar is daghan nga pwede mabuhat. Nocturnal di. Okay, sa nocturnal is mga events, mga exclusive events, maka-accommodate kita. Aircon, then bisan pag adlawan pwede na to magpa-event ta dito kay close man. Si cartel biya dili biya aircon. Ug na mga birthday, mga wedding, pwede sa nocturnal. Na mga company
So ang pinaka-kuan jud nimo main kay cartel jud ang pinaka-dako og bread and butter nimo. bread sa una di ba vape man, yung nagi-close ang vape. Sa pagkakaroon? Cartel yun. Butang daw kana. Pero di ba vape ana pero na feel na nimo na urag iya hinay ng sales ay nya kanang kuan jud. Wala man, dili man ana. Sa una hinay man gud. Kuan gud bread kanang dito jud ko na discourage sa vape nga katong usa na lang ka brand pwede ibaligya atong X-vape which is wala na choices ang tao nya bawal naman maligyag juice. Kuan na lang anang dispo. Ngano man to? Nganong bawal naman ibabaligya? Na sila gi-implement nga mga sa tawag na paps anang mga per ml per every kada 10 ml na ay 6 uwa ko masayop 60 pesos. Nga tax. O nga magpatong niya. 60 or to 40 ba nana sa. Hindi siya regulated pa, no? Di sobraan ka regulated siguro na kanang Nadunggan kang ang kanang X-vape kang kuan man kang anak ni Marcos kang Sandro. Yaman siguro na. May gidungog-dungog. Mo to ni undang og vape. Kay dadakpan mo na ang vape sa uban. Naamgoy mga baligya dito nga mga old stocks. Kung nadakpan pasabot grade niya gikuha ang mga ang stocks. Gipabayaran penalty. Pila penalty ato? 200,000. Pilar to ka buok. O to akong gibayaran. Pag kumanog bayad, akong gi-close. So daghan sa gig-vape ron if kabantay ka, daghan na kay nag-ablig vape. Bantay ka nagtapad-tapad na. Para na ko dili na ko kinanglan mo compete. Kay ako nga negosyante ko job. Di mo gud ko negosyante nga sa vape ra. Kumbaga ako nga negosyante flexible ko ba. Siya asa. Kung kaya ko tagaan og kanang 1 million ang buwan manindag kanton og kanton job. Bitaw tinuod na. Masang kwarta na. Di ko ingo nga kanang nagnegosyo ko kay tungod lab na ko ning negosyo ha. Malab ko ning negosyo basta tagaan og kwarta. So mayo ka sa mga operations siguro kana operation sa business. Dili kay di man kailangan bisag unsa pa nang negosyo yung utang pero maayo ka sa operations niya kanang diha ka malipay kumaga ana basta diso ka ingo nga sa operations Brad kay ngam say mga ako nang gi-fix na nako ba din malutsan ra gyapon na gani. So ang nakanindot kay masakpan ra gyapon nato asa na di operations mo gyapon na kay naay mga gi-fix nimo diha pero kanang diha mo gawas imong pagka-creative kanang imong creativity kana motuo jud motuo sa guan imong gingon ganang creative mo di ba? Kay katawanan gyud Brad kay kabliog kanang cartel kani ba? Nanan. Kay bawon sa pag-inventory. Mo gani, dito na ka naguno. Saon ka na? Saon mo gani ko yawon. Saon ni pag-inventory nga inventory ko ni ikan sa sa pagkaon sa beer ko kaya talibugan ni murag ni take pag mga 2 months usa na ko nakibawaan nasakpan nimo. Giya sa gi-research ra pud nimo. Wala na ko gi-research Brad. Ako ajud kaw galingong kuan. So kanina style imo jud ning unique system. Yes. Grabe ha. Kaya ba baka next naay grabe na unya na ako nako grabe negosyo ako kuan nimo. Ayaw Brad. The unique system. Ayaw dito na pwede baligya Brad. Katawanan gina ko'y kaila Brad. Nga mag-ampli siya kanang na siya abli nga negosyo nga pareha sa kuan na ana siya nga pwede ba daw siya mo kuan sa tawagan na magkuyog siya nako paps kay para daw makaibaw siya sa sistema tapos di kabaw siya sa sistema mag-abli siya business nga pareha nako nya mura siya kanang mag UGT para makaibaw daw siya sa sistema unsa ang pagdaon negosyo ang inventory ano ko Brad yata laylay man tag style sa pag-inventory. Ang ayara siguro siya kuan. Pero kaya tapaps as businessman bawal ni nanay. Kani gikat-on ko ni Brad. Ari tagaan na siguro nimo siya tips. Dili gyud tanan. Balag mingon sila Brad nga kanang selfish ko pagkatao pero ang kana di gina para sa tanan. Ug ganahan siya Brad mangita siya giyang source murag kung sa negosyante to negosyante paps mura nagkanang imo siyang mura kag kanang kasi supplier nimo. Ay nya parihagod mo negosyante di na pwede nag-effort biya ka na gawa siguro bingo paliton ko na yung sistema di ba kabantay ka muna ako pasabot mo na ibaligya diba baka na kung imo na ibaligya bisag
butang na to 10,000 pesos. Makaibaw lang ko ng system. Tagang malit na Brad. Tagang malit ay mo ginay number 1 nilang pangutan yunsa man ni Unix yunsa man nila pag yunsa man niya pag inventory di ba so ang sistema is di gina libre nga imo harang pwede ra gamay nga Brad tudloy ko ani na Brad di income ni kita ra man nagkwarta kumbaga source ko na nya imo ra inanaon pabayad ka Brad pabayad ka bisa nagbayaran ko dili kinahanglan gyud siya masayop pa lang nya mo na siya sayop man imong kuan Brad pamaagi sa kuan ako pala mahayon mga disclaimer na isuwat man na nimo sa imong kontrata na kanang kung malugi kani kay mo ha gyapon ng kuan ang ako gitudloan ta ka mo ni akong sistema nakay-video ba baligya nimo mo gawas din kasi imong naong sa mga ads sa Facebook. Yo, what's up? My name is Junix Lim. I am the owner of Cartel Studios in Nocturnal. Do you wanna learn how to operate a bar? Dapat Brad, sugod karon kada na naman si Ongart kada Sunday imuha Brad kada Lunes ako Brad lazy Monday mga coach Brad kanang mga Google nimo ngita das Google Map mga lawom karon unsa may quote of the week karon ako naman ikaw ang quote kay karon kanang kaanak ka no pagtira let's walking 10,000 steps a day di ra quote good kuan man na kanang sugo man na let's walking basta Brad ako jugo nang quote Brad ako plihok jugo sa akong trip kuot bulsa kung say trip na ko Brad mo asa mabuhay ang pamilya ang anak, ang asawa, akong mga igsuon, akong mga tao, especially akong mga tao di man tamay nani tungod sa itong mga staff. So thankful ta sa atong mga staff nga mga kugihan pud kayo taon. So mo na worth it pud kayo na to. Worth it kasi sila tagaan og kanang mga tagaan og kanang break ba. Wala nagligo migdagat lipay karon pila man tanan imong pinakalit ba pila tanan under karon nimo sa Nocturnal tanan nimo negosyo tanan pila akong sayop ops murag 90 siguro 100 ana sa 100 siguro apil na nang mga DJ ana apil na DJ apil na sweldo so na kay 100 ka tawo nagsalig nimo kumbaga karong 100 ka buok nga nay pamilya imagine na no so ina na katabang nasagkas mga karon ato lang i-shoutout kinsay resident DJ karon sa Nocturnal ang mga resident Brad Morse residents cartel kinsa na sila silang Clyde silang Macchuas Jeremy silang Mactoms Aryon DJ Aryon daghan patug mga DJ silang Blair MC AJ CJ daghan na gyud yung mga DJ kana Brad if ingana kwanzad open zaga na mo apply kanang mga aspiring DJ ba dili lang sa ang kana Brad is kana nga linya Brad is dili na ko makatubag na for example DJ ka then ganahan ka mo chat nako sama depende sa naong mo tanawon dili na may kayo pero di ko ganahan sa naong dili na i-washer jud ka ba di bidi nagchinilas di kuan ako ino nga kanang apply ka try lang nig PM si Clyde so si Clyde tanan yaham nang trabaho kay head man siya so siya gi dapat apply pero kinsa may last siya na palitan na man gyud na imposible magwa kay siya na unsa kanang last ba nga i-hire ko ni or pasagdan yun mo si Clyde. Pasagdan yun mo si Clyde. Kasi yung isod. Pasagdan ako si... Di, kung man, pasagdan rin yun ni mo si Clyde o napajay mulas siya na sige ka na or ayaw lang siguro. Dili rin mo manghilabot. Tanaw na ko basta mahiram tukar o kaya na yun. Siya ramay game mo desisyon na. Kaya siya bigay mag-tanaw. Okay, maayo ni na. Pero believe ko na Clyde ha kay narabay mga DJ nga mga dili pagid kamao pareha nang makmak sa una dip ang ginakamao pag sugod gyud kamao sa tukar pero dip pagid na kamayo pero karon pamay na kayo di sad ko makaingon nga di ko pwede mangilabot ang Clyde si Clyde may kuan na kay siya iyam na trabaho Brad aw DJ sa ko pero DJ ko ni Cookies Sa DJ sa Cartel sa ako rin DJ guys nga
si Cookies rin makapa-DJ ako. Kasi tukar ko din sa iPod. Pero di ko mga schedule. Ako rin trip. Palit ko controller, laptop, di ba? Oo. May controller na. So hilig man sa nimo. So palit. May controller ni mo ba? Abang ka. Business is business. Tayo. Kasi na kay Pops, papabango na. Karon 1 hour na ta. Sige, sa paman. Okay na siguro sa man. Ano mo, Nick? Wala na yung storya ko kung sa'y kung kinabuhi ko. Huwag mo ilang mastorya. Napa ba kay plano mo ablig lain nga bar? Kana. Lain nga bar. Aside sa Cartel Nocturnal. Usay bitaw Pops no. Ang kabuang ginako Pops. Ultimo akong kagalingon Pops og moadtog Nocturnal ya magtan-aw anang Sabado. Kasi kabuang na ko maghinukto og kalit dito. Kaya tamao niya mong gipangbuhat. Mana ko ba? Yata ultimo ako di na ako kato kayata. 5 years before, di ka kaingon na nun. Kayata nakatag-iyo ang club. Uy, yawa. Unsa so 5 years? 5 years. Yata wa pa ko'y sakyan na job. 5 years ago? 5 years ago. Wa pa ko'y sakyanan. Imagine na. Motor. Nakawat ba yun? Di, motor. Juan, katong Pino. Wala, taligsik. Kita ka to? Alright, mauna ni ni Uwan na guys. So, bye-bye na. Bye-bye na. Sunod na sad. Bye. Tayo, mas isa na tayo. Kaya pa